Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Webes. Sunog miulbo sa Cordova, patayng lawas nga gihaya apil sa nasunog. 24 anyos nga babay nga gimartilyo ang ulo patay. CPA lawyer gipusil patay. Ang insidente gikondenar sa IBP. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Namatay human gimartilyo ang ulo ug gidunggab sa makadaghang higayon ang usa ka 24 anyos nga babay kundiin ang suspect 23 anyos nga lalaking kanhini ang uyab. Ang krimen nahitabo at tubangan mismo sa 6 anyos nga anak sa biktima sa Barangay Careta. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagbuyod na nga way kinabuhi ang 24 anyos nga babaeng si Rose. Dili tinuod nga ngalan, human gimartilyo ang iyang ulo sa lalaking kanhinya gikarelasyon nga nag-edad usab og 23 anyos. Di paigo gidunggab sa suspek ang biktima sa pagkadaghang higayon at tubangan mismo sa 6 anyos nga anak sa babae sa unang lalaki nga iyahang gikarelasyon. Nahitabo ang brutal nga krimen pasado alas 2 ganinang kadlawon. Ang among suspect katuyo si Christian kay mamayang ikalalis bago paggabi. Misibat ang suspect nga si alias Chan apan tungod kay nakonsensya siya, mitahan siya sa mga otoridad. Misibat siya, niagto siya sa Manipis, Talisay, and then nag-contemplate daw siya for mga pila ka minutes, pila ka oras, and then ikaon siya sa iyang konsensya. Giasoy sa suspect nga nagsaulog sila sa ilang mansari sa karelasyon. Kagabi hinungdan nga nagdala pa siya og buwak og chocolate. Apan gilabay matud pas biktima ang iyahang mga hinatag dungan sa pagtug-an kaniya nga aduna na kinilaing lalaki. Di pa igo, giunhan kuno siya sa pagdunggab sa babae o gipakita pa niya ang gamayng samaan sa iyang kamot. Nailog kuno niya ang kutsilyo og maigigamit sa pagdunggab sa babae ug di paigo, gikuha pa niya martilyo og gipokpok sa ulo sa biktima. Igo na lang siya sa pagpangayo og pasaylo. Bugtang ko sa akong pananaw ito. Nauna, silo ako. Nadara ko sa akong kan. Nawa ko ito. Kung saan mo siya kamahal, Chan? Mahal kayo ni mo? Trabaho ang kinabuhi. Sa second floor na hitabo ang krimen, diin nag-abang usab ang biktima kuyog ang iyahang anak nga 6 anyos. Samtang gitug-an sa landlady sa biktima nga gibuwagan niini ang suspect tungod kay dili madawat sa lalaki ang anak sa biktima nga 6 anyos nga maoy hinungdan sa ilahang kanunay nga panaglalis. Gipili sa inahan ang iyang anak o gibuwagan ang lalaki kinsa dili makadawat sa desisyon sa babae o posibleng hinungdan sa brutal nga pagpatay niini sa biktima. Yan, nalipay lang ko siya nga ni surrender na ka nga imo kung unsay mong gibuhat ilala, imo nang mabayran kay makonsensya lang ka siyang anak nga mawagtangan lang sa ilahan. Tungod sa nasaksihan sa bata ang nahitabo sa iyang inahan, gikaragdang ipabus kini sa psychosocial intervention o debriefing. Kandak na muna siya o stress debriefing sa i-turnover na muna siya sa DSWD. Anyway, naman po ang iyang biological niya nga father. Na-recover sa kapulisan ang martilyo o ang kutsilyo nga gigamit sa krimen. Gikaragdang baskaan og kasong murder ang suspect. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Naug daw sa sunog, pasado alas 6 kagabi ang usa ka panimay sa Barangay Pilipog, lungsod sa Cordova. May gihaya pa sa maong panimay dihang miulbo ang sunog. May nasuta na ba kung unsay hinungdan sa sunog? Ses ang gidagkutan nga katol nga naduol sa egg tray ug sa kortina ang gisubay karon sa mga investigador sa Cordova Fire Station nga posibleng hinungdan sa sunog.
paspas nga gilamoy sa kayo ang panimay sa banayng bagyo sa sitio Sambagan, Barangay Pilipog, Cordova, pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Way kabutangan ang kaguol nga gibati karon ni Mirna Bagyo Salazar, 57 anyos. Nawad na sila og panimay, napaig pausab ang iyang 35 anyos nga anak nga si Krishna, kinsa tulo kagabi pa lang nilang gihaya sulod sa ilang panimay. Matod ni Mirna, usa sa iya mga anak ang nakabantay sa kayo nga niulbo kagahapon. Giswayan pa nila kini pagpaong gamit ang mga binaldi nga tubig. Apan kay dako na kaayo ang kayo, naniguro na lang sila nga makagawa sa panimay, ilabi na kay baldado usab ang iyang bana. Hinungdan nga wa na nila mapagawas pa ang gihaya niyang anak ni adtong higayuna. Dito ka tuumang. Pain dyan ang lawas ko. Nagbitay na iyang omang bukog na. Naman po, ma'am, ang unya, ma'am, nagbitay naman yun. Nagyun, kalabira, nagyun siya, ma'am. Usa sa gibasol ni Mirna ang kalangan sa kabumbiruhan pagresponde sa sunog. Matod ni Mirna, nagpatong-patong ang ilang problema karon kay wa pagani nila na bayre ang lungon sa iyang anak. Karon, gikinahanglan na usab nilang bayran ang suga nga iya sa punerarya nga lakip sa nasunog. Lima lagi, ma'am, kaya nasunog ang mga requirements sa among gi-asikaso. Maunta to'y pambayad na ko sa lungon kanang katong primerong lungon ba niya nga gisudlan ba katong nasunog mamuntoy pabayaran sa mua niya katong ikaduharon mari pre ni mayor. Kaganiha ni duaw si Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan sa pamilyang nasunugan. Gihatagan niya og 10,000 pesos ang inahan ni Mirna nga si Andresa kinsa mao'y tagiya sa panimay. Samtang 20,000 pesos sa pamilya ni Mirna kay abag usab kini sa nasunog nga anak nilang gihaya. Nihatag usab og mga bugas ug canned goods ang lungsod. Nisaad usab nga mopada ang LGU og mga materyales aron makapatukod sila og balik sa ilang panimay. I-pledge pod ni Mayor Didoy nga ilibre na sa LGU ang pagpalubong sa katong namatay kay namatay sa municipal cemetery. So i-waive na ang payment para matabangan ang pamilya gid. And according sa families ang katong bag-o nga lungon nga i-provide sa ato ang funeral homes, ilibre na lang pod nila daw. Samtang gipasabot sa Cordova Fire Station nga ang pamilya sa nasunugan ang dalangay pagtawag kanila ug sudlunon usab kaayo ang ilang lugar. 1740 hotel siya nag-start ang kayo, then nakatawag sila is 1809 hotel na ma'am. So pag-dispatch na mo 1810 ning abot mi ngadto is 3 minutes. Usa mi nakaabot sa fire scene ma'am kay layo mo gubod siya sa karsada dili siya masulod sa fire truck. Sa Pigas Bahin, ang igsuon ni Mirna, kinsa nagpost sa mapait nga dadangatan sa ilang pamilya, na scam pagyud. Usa ka nagpailang vlogger ang nipadaka niya og mensahe, pipila ka oras humaniya na post ang sunog, ug nisaad nga mopada og 20,000 pesos nga hinabang pinansyal. Apan lagi kay unang higayon nga may mopadaka niya og kwarta via bank transfer, nagpatuo ang scammer nga tudluan niya si Ludivina hangtod nga nahatag niya ang iyang OTP ug nakuha ang sulod sa iyang e-wallet. Sumuto ni total gyud siya og 11,700 ang na-scam sa akoa. Nya ano to pag tawag nako sa iya ha. Di na ako siya makontak. Ano ko ba yung kung agrabiha sa niyo, wa man siya konsensya, kabalo siya nga, nasunugan mi kabalo siya sa among problema. Ses nanawagan karon ang pamilyang Bagyo ug Salazar ngadto sa adunay mga malumo ug kasing-kasing nga unta matabangan sila sa ilang bayranan sa lungon ug sa suga sa punerarya nga nalakip sa pagkasunog. Samtang nanawagan usab si Ludivina ngadto sa nang scam kaniya nga unta makonsensya kini ug iuli ang iyang 11,000 pesos nga salapi. Ses, dagang salamat, Luan Mayron Dina. Gi-ambush patay ang usa ka abogado samtang nagsubay kini sa dakbayan sa Mandawi kaganihang buntag. Padayon pang giimbestigahan kung unsay motibo sa krimen. Ano ang report ni Nico Sereno? Mag-alas 6 kaganihang buntag nahitabo ang shooting incident sa Sacris Road sakop sa barangay Bacilid, Mandawi City. Luwan ang biktimang lalaki nga mo'y nagmaneho sa iyang itom nga sakyanan. Dihang giingong gitaparan o gipauwanan og mga bala sa duha ka wa pa mailhing suspitsado nga sakay sa motorsiklo. Gidala paunta siya sa Mandawi District Hospital apan dead on arrival kini. Nasayran nga ang biktima usa ka CPA lawyer, residente sa Konsolasyon ug padung unta sa trabahuan ni adtong higayuna.
Background sa victim kay sa information na nakuha nato no usa ni siya ka BIR examiner and also a lawyer. Tracking and also pag-gather of information o kinsa sa mga posible sa ng mga maging suspect na apa ni siya nakaaway, na apa na kontra ang maong ang victim. Miumol na og Special Investigation Task Group ang kapulisan sa Mandaue para mapaladman ang investigasyon. Matod sa MCPO, gitan-aw ang tanang posibleng anggulo kung work-related o personal ba ang maong insidente. Nakikalayo na sab sila sa pamilya sa biktima. Sa investigation, tan-aw na to ang iyahang sa work, sa iyahang personal niya, sa iyahang family, sa iyahang mga friends tanan. Atoan na siyang kuhaon na information kay mao na diha na to makuha no diha ta makaget og information until makuha nato kung kinsa man ang mga possible na mga suspect na ni patay. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Misumada na sa 111.5 million pesos ang kinatibuk ang danyos sa 259 ka mga insidente sa sunog nga nahitabo sa Cebu City sukad Enero hangtod karong ikaduhang semana sa Disyembre base sa gipagawas nga data sa Cebu City Fire Office. Sunod lang sa napulo ka adlaw niining buwana, napulo na ka mga sunog ang nahitabo sa syudad. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gilamoy sa sunog ang 12 ka mga Pinoyanan sa Alopis Extension, Balaga Drive, Barangay Labangon, Cebu City. Din 8 ang hingpit yun ginaugnaw samtang 4 ang partially damaged. Nakontrol usam ang sunog. Diin gisusi pa sa fire investigator ang hinungdan sa maong sunog. Apan gipadayag sa mga mulupyo sa dapit nga aduna sila'y nadunggan nga milagapak sa balay sa usa ka Randy Fernandez ug miulbo dayon ang sunog. Gikustudiya karon sa mga otoridad ang nanag-iya sa Panimay diin giingon nagsugod ang sunog. Paglagapak na atong unsay gihapak niya sa bungbong dungog jud kay nako. Sabi to ka? Wasa ko kakita pod kay namo ko sa mua. Abot og galuto pa to sa taas dugay man siya di balik. So sa may hinungdan? Dito lagi dit kuan kanang naa siya gilabay nga kayo gikan sa taas. Kini ang sunog nga nahitabo sa Barangay Labangon, Dakban, Sugbo, pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Sa data sa Cebu City Fire Office sa Bureau of Fire Protection, kini na ang ikanapo nga sunog nga nahitabo sa Cebu City karon lang buwan sa Disyembre. Sa data sa Bureau of Fire Protection sa Cebu City, miabot na sa 259 kasunog ang ilang natala sukad sa Enero hangtod sa buwan sa Disyembre. Niining tuiga nga misumada na sa 111.5 million pesos. Nining bago lang, nahitabo ang sunog sa Barangay Cogon, Pardo nga nakaugdaw og 80 ka mga Pinoyanan. Problema sa kuryente o posibleng paggamit sa firecrackers ang apil sa gitan-aw sa mga bomberong hinungdan sa sunog. Lakip sa dakong hagit sa pagpaong sa kayo ang kakuwang sa supply sa tubig o ang kahagipot sa agianan nga nakalangan sa pagresponde sa kabomberuhan sa fire scene. Hugot ang pahimangdo sa BEP sa mga tao nga mag-amping, ilabi na karong panahon sa Pasko. Kung mahimo ato ta ng likayan mogamit og paboto kon firecrackers sa pagsugat sa Pasko ug bagong tuig kay hatag ka na og dakong risgo sa sunog. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gikasuhan na og kasong kriminal ang nanag-iya sa kontrobersyal nga proyektong Monterasas de Cebu nga mao'y gitumbok nga usa sa mga hinungdan sa grabing pagbaha sa dakbayan sa Sugbo. Sa investigasyon sa Department of Environment and Natural Resources, nasuta sa ahensya ang kalapasan sa developer sa Revised Forestry Code human makita nga pipila na lang ka mga punuan sa kahoy ang nagpabilin sa project site. Si Orchid Slapingkaw sa report. Tungod kuno sa pagputol sa mga punuan sa kahoy sa Monterasas Project sa dakbayan sa Subo, gikasuhan sa DENR ni atong Disyembre 3 ang developer sa proyekto tungod sa kalapasan sa PD 7805 o ang Revised Forestry Code. For the Monterasas case, we already filed
a criminal case on December 3, 2025 for violation of Section 77 of Presidential Decree number 705 or the revised Forestry Code against the corporation. Nahimong kontrobersyal ang high-end residential project sa kilid sa bukid sa gihimong daw sama sa rice terraces. Dihang nasinati ang grabing pagbaha sa dakbayan sa Sugbo niadto Nobyembre 4 tungod sa bayong Tino o sa kini sa gibasol sa mga mulupyo nga hinungdan sa pagbaha. Sa investigasyon sa DENR, nasayran nga pipila ka mga punuan na lang sa kahoy ang nahibilin sa lugar subay sa satellite imagery niadtong tuig 2022. Makita nga may kapin sa 700 ka mga punuan sa kahoy nga naa sa project site apan sa katapusan nilang inspeksyon, 11 ka mga puno na lang kuno ang makitaan. We have evidence that we have gathered, we have satellite imagery, and then we had an inventory conducted in 2022 of, I think, there was, if I'm not mistaken, there was an intention to apply for something because a inventory was conducted in 2022 which identified 745 trees, and last we checked, I mean when we checked recently, there were only 11 trees left. Gisuwayan sa GMA News nga makuhaan og habig ang Mon Property Group nga nanag-iya sa proyekto. Apan sa unang gipagawas na nilang pamahayag, daan na nilang gimakak sa Mon Property Group nga namutol sila og mga punuan sa kahoy sa luna diin gidevelop aron tukuran sa Monterasas di Cebu. Mga sagbot lang og wala pa makatubo nga mga kahoy ang ilang gitangtang nga mitukma usab sa nalatit sa Environmental Compliance Certificate. Sa una nilang pamahayag, gidisenyo nila ang proyekto nga makapundo og tubig uwan pinaagi sa gitukod nila nga retention pond ug ubang mga istruktura nga makapugong sa pagbaha sa gayon nga mabundak ang uwan. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Talisay City mag-designate og lugar isip firecracker zone apan alang lang sa pagpamaligya og fireworks display. Ano ang report ni Marie Dumabo? Gipebaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga motudlo sila og firecracker zone sa Dakbayan. Sabutan pa noon kini uban sa Talisay City Fire Station o sa Talisay City Police kung asang lugar ang himuong firecracker zone. Apan niyang giklaro nga alang kini sa pagbaligya sa mga fireworks display ug di mga pabuto. Ever since the course of the years, that's what we have done. Nga walay firecracker? Na mga zones lang na asa pwede sa mamaligya. Pero kato lang mga fireworks display na yes. Firecrackers? Yes. Samtang sa iyang resolusyon, mipasidaan si Kunsel Danny Caballero, Chair sa Committee on Disaster Resiliency sa Talisay City Fire ug Talisay City Police, nga bantayan ang mamaligya og mga pabuto sa sulunong mga dapit, ilabi na sa mga lugar nga wailhang nga firecracker zone. Kini aron kalikayan ang disgrasya og sunog. Ang ayan usab gumupaygayon og information dissemination sa publiko, ilabi na sa mga bata aron pasabton nga dili ang ayang punito ng mga pabuto nga nagpasad sa kadalanan. Experience ato nga naitabo nga disgrasya, no, labi na atong batanon nga katabi tong firecracker nga ilang gipunit unya ilang nagtuo sila nga di na mabuto nya dibuto di niya nay kinabuhi nga nakalas. Gisangunan usab ang kapulisan nga magroving aron masikop ang iligal nga mamaligya og pabuto. Talisay Police Station, gihatagan deputization sa regional RCSU 7 nga pwedeng mag-inspect kung naaman gani nga mga fireworks nga magbaligya or mag-dispense diri sa City of Talisay. So ang diri sa Talisay duha ka buok may nga gi-authorize nga mag-conduct og inspection. Oba ni Godfrey Relien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Usa ka matang sa starfish nga giisip nga dangan o peste sa mga corals ang gipamatay pinaagi sa suka sa lubi sa usa ka lalaki didto sa lungsod sa Badian. Atong sayra ng istorya niini sa report ni Alan Domingo. Kini ang crown thorn starfish o gitawag nga salanay sa mga tawo sa Badian. Tunokon og delikado sa mga tawo nga matunok niini tungod sa kala niini. Gawas nini naghatag usab kini og peligro sa mga corals nga pangitlugan sa mga isda ilabi na kung mudaghan kini ang mga salanay. Busa usa sa mga mulupyo sa Badian ang nangarisgar nga sumpuon ang mga
kots o salanay pinaagi sa suka sa lubi nga iyang itusok nini. Ang pangpatay di ay suka. Mono to nga nakita man ako diri sa among lugar nga daghang nga bag-ong tubo lang nga corals nga matay. Mo nga ni volunteer ko pagbuhat ani kay may na lamang pud sa kagmaong sumabot ba. Si Bonifacio Homio ang lone salanay hunter sa lungsod sa Badyan. Gamit ang iyang dako nga syringe gagisudlan og suka sa lubi. Nisaom siya sa dagat aron pag-inject nining mga kots. Matod ni Bonifacio nga nangadanyo sa mga coral sa dagat nila human gipangkaon sa mga kots. Ang mga corals minungdanon sa pagpasanay sa mga isda. Sa panahon nga mang-inject ko, i-timing na ko nga dili kusog ang balod, dili kusog ang current sa tubig. O niya, sa di pa ko ma-inject mo gunit yung bato para makontrol na ko ang distansya. Matod ni Bonifacio nga na-inspire siya sa usa ka salanay hunter dito sa Bohol nga iya sab nga gihimo karon sa Badyan. Gihangop usab sa mamulupyo ang gihimo ni Bonifacio aron mapanalipdan ang mga corals gikan sa mga kots o salanay. Nakatabang gid ang pagpatay sa mga salanay sir kay ang salanay mo may mopatay sa mga corals nga mo'y balay sa mga isda. So kung wala na sila mutubo na po balik ang mga corals o ang mga isda, mamuyo na po dire. Nakatabang kay kanang limpyo manggod ang dagat. Makatabang man sa biodiversity, apan ang problema, paspas ang pagdaghan sa kots. Din ang usa ka babae nga kots mo pagawas og kapin sa milyon nga similya. Gamay na lang usab ang natural predator sa kots, ang giant triton snail. Pag may outbreak, mas madami yung kinakain nila ng mga corals kaysa nilalaki ng mga corals natin. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Duha ka managlahing sunog ang miulbo sa Lapu-Lapu City kag dinihang buntag. Si Luan Mayrondina sa report. Paspas nga niresponde ang fire truck sa Barangay Maribago uban ang ilang emergency rescue unit human nadawat nga adunay alarma sa sunog sa sitio Stone Village, Phase 2, Barangay Maribago, alas 10:14 kaganihang buntag. Usa ka panimay sa dapit nga hinimo sa mga light materials ang hingpit nga naugdaw. Sa pagsubay sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District, nasubay nga ang dapit nasakop sa Sitio Bato, Soong 1, Barangay Mactan. Electrical failure ang gisubay nga anggulo sa Lapu-Lapu City Fire District nga hinungdan sa maong sunog. Ang among gitudahan nato is kanang sa wire gyapon no electrical is more on electrical kay nagamit magud extension ang kining balay. Wala hinoy gikatahong na angol o nakalas sa insidente nga nagbilin og 15,000 pesos nga danyos. Samtang pagka alas 10:30 sa buntag, usa ka pribadong sakyanan usab ang gialarmang nasunog. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, gikan sa Talisay City ang mga sakay niini ug padung unta mo tambong og Christmas party sa usa ka resort sa Lapu-Lapu City. Dihang padulhog kini sa First Mactan-Mandawi Bridge na bantayan sa nagmaneho sa sakyanan nga nag-asuna ang atubangang bahin niini busa dali silang nipadaplin ug nanganaog sa sakyanan. Kini bagong sakyanan is mga 3 months siguro wala na siya na PMS. Wala na pagka-check ang tahiya sa kanang mga wiring sa sud. Yung dudahan ma'am nga murag nakikitan siguro tong mga wire dito nga posible nga motoy kanang hinungdan. 200,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak. Good news, 45,000 pesos matag semester ang nagpaabot sa mga gustong mamihimong iskolar sa TESDA alang sa ilang 3-year diploma program. Diin ang Cebu ang napiling pilot area subay sa Philippine Qualification Framework Level 5. Adunay 2,600 ka mga estudyante ang gipaabot sa usa ka partner institution sa Cebu City. Magsugod na sa pagpanawat sa mga mupahimo sa scholarship sa Hospitality Management Program. Kutob lang unta sa December 15 ang pagpanawat nila sa mga mo-enroll apan gilugwayan sa tibok buwan sa Disyembre. Bukas kini alang sa mga high school graduates sa karaan nga curriculum ug sa bag-ong curriculum. Apil na usab kadtong mga nakahunong sa college apan gikinahanglan nga musugod sa sinugdanan. Dad lang ang mga basic requirements sa pagpa-enroll, ang Form 137, Good Moral Character ug PSA Birth Certificate. Sa TESDA,
to have a greater integration with CHED, to harmonize it with CHED para po malinaw ang pathway ng ating mga estudyante. A total of 270,000 pesos per student. So this, I think, is President Bongbong Marcos' way of telling us that this is for the suffering that we have, flood control, earthquake, typhoon, tanan. Mga kapuso, ipadala na ang inyong mga entries alang sa Kapuso Big Time Panalo Season 4. Over 7 million pesos ang ipanghatag sa mga sari-sari store owners ug mamalitay nga magsalmot ni ini. At ang iusab kung maapil ba ang inyong pangalan sa pangkabuhayan package worth 50,000 pesos. Gawa sa mga makadaog sa 1,000 pesos daily ug 7,500 pesos weekly cash prizes. Mahuman ang sending of entries karong December 26, 2025. Mga kapuso, pagmatngon sa fake news, fake Facebook accounts ug scam text. Pagatang lang si GMA o bisitaha ang official Facebook page ug microsite si GMA Promos alang sa complete mechanics ug announcements. Duha ka weather systems karon ang nakaapekto ug posibleng mohatod sa pag-uwan-uwan sa pipila ka lugar sa nasod. Sa pagkakaron, wala pa'y nabantayang dautang panahon ang pag-asa o kaha naumol nga bagyo sud ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Tungod sa amihan, shear line ug localized thunderstorms, posibleng uwalon ng ubang lugar sa nasod. Samtang subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag nga mga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga lugar sa nasod. Naangkon sa San Beda Red Lions ang usa ka roaring win sa Game 1 sa NCAA Season 101 Men's Basketball Finals. Sa first half pa lang, naglabaw og 3 ka puntos ang Red Lions batok Letra Knights. Apan wa gihapon makagukod sa puntos ang Letra Knights sa third quarter, hinungdan nga pag-abot sa fourth quarter, mitapos ang duwa sa score nga 89-17. Makabawi pa kaha ang Letra Knights sa Game 2 para sa Do or Die Championship match at ang karong Sabado alas 2 sa hapon sa GTV ug Heart of Asia. Lakip na usab sa social media account sa NCAA ug GMA Sports. Misangat og kasong cyber libel ang umagad ni Cebu Governor Pamela Baricuatro batok sa igsuon sa kanhing gobernadora. Inubanan sa iyang abogado, mituyo sa Mandawi City Hall of Justice ug Prosecutor's Office si Dr. Janus Vizcaino. Gikihan niya ang igsuon sa kanhing gobernadora sa giingong malisyosong pasangil pinaagi sa iyang vlog. Matud ni Vizcaino nga usa ka orthopedic surgeon, walay kamatuuran ang pasangil nga nangwarta siya ug mipaburot sa singil para sa pasyente. Samtang pasabot siyang abogado, dugang kaso pa ang ilang ipasaka. Kuhaan pa sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ug Habig ang igsuon sa kanhi gobernadora nga nagsilbi kaniadto isip Capitol Security Consultant. Iba na makilon ta himo mo ang istorya lain sa case na magwarta daw ta sa kwan sa atong isigkataw niya kani wa gid ni but basis sa tan-aw niya, di man niya maigo, good, wa may reaksyon si Governor because baseless, number one, baseless yung complaint, and number two, government official man na. So sa balaod, di yun as laingon mga onion skin. Pero karong gi-appeal ang private individual nga way labot sa pagka sa issue niya, yung son-in-law, isod na lang na. So kani, wa na ni bias, mukiha na yun siya. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibok ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mga kapuso, 14 days to go na lang ug Pasko na. Mayong hapon kanatong tanan.